Mayong adlaw mga binati o ginahabong matalunong. Welcome to my channel, welcome to Matalong. Welcome to Echo TV. Ang channel sa Kalambuan, sa lungsod sa Matalong. Echo Live dere sa municipality of Matalong. Dere lang tanan niya pong guys kay kanang kuan. Tungod sa natay humnon nga trabaho. Yung palit na lamang kong atong gawas guys kay aron mahuman atong kuan guys. Okay. Amo ni atong gihimo niya akatong process ganina. Kuan kan ang atong gihimo ron guys nga bag-o nga discover nga kuan recipe mao ang ginamos with limon sito guys. Kay napikhan man tag budget guys nga for survival. Ang importante guys maningkamot pud ta. Bisaguan, watay lamig sudan pero makatabang ta sa katauhan diri sa lungsod sa Matalong. Okay guys, akong ipakita kung aning gihimo ganina ag process ani procedure to sa Facebook. Mauna ni ang resulta ganina sa akong sudan karon ginamos with limon sito. Bag-o na discover ni ho guys nga recipe nga diri sa lungsod sa Matalong. Mao ni ang ginamos with limon sito ang new discovery sa kusina ni Iko nga recipe diri sa lungsod sa Matalong. Ang ipakita guys. Mao ni guys, mao ni ginamos with limon sito. Bag-o ni na discover na guys nga recipe. Kini nga recipe alang sa way kwarta katubang apikhan og budget nya mao ni buhaton. Ang ingredients ani guys ginamos unya limon sito. Kuana si Jaka nang solid na. Okay? Welcome to my channel, welcome to Echo TV. Ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalong. Iko live dere sa municipality of Matalong. Good luck and God bless.